Naungsa naman ni, uy! Nganong magsige man namang ko kasakitan, ani? Lord! Nganong gipakataw pa man ko ining kalibutan kung akong papel sige ra kasakitan! Oh! Pre! Pre! Yati asa man si pare, bay? Dah, si pare, nasadboy na pod. Ay kabalaka, kay di ka na mo pasagdan ni Buswak. Natalang mi, kay mo adto mi dira ah. Atay, asa mo karon sila si pare, bay? Uy, time pa. Ang jacket man yung pare, oh. Parang naabot man ni diri, ah. Patay. Mura magnaay something wrong nga nahitabo diri. Patay. Dili lang unta mahitabo ning naa sa akong huna-huna. Murag di na maayo ni ba? Ang kalo man yung pare, bay. Mura jud na something wrong nga nahitabo diri ba? Patay. Di na maayo ni. Pre! Asa man si pare? Pre! Pre! Asa si pare? Pre! Buha nga, oy! Yati, asa si pare ba? Si pare, ito dito, nasadboy! Murag nagkinahanglan dito siya sa tuwa ba? Maudi ay! Nang iyang kalo og jacket akong napunitan sa dalan. Kay nasadboy di ay ang buang. Ilang pre! Kay di ti ka pasagdan. Di ko sugot nga pasakitan ka sa mga babae nga way hinungdan. Pre! Putik gamay! Hulat ako! Pre! Pre! Pre, noon sa dekadra ah. Sige man noong kag sadboy noon. Daray mong kalo og jacket ay balik tayo mong atsap nga porma sa una ba? Mura man noong kag naigamay noon. Gamay? Tibaw ba ka, pre, kung unsay nahitabo sa ako, ah? Tay, pre! Kung sa dekadra mo? Yati problema? Ganahan gaday mo makabalo kung unsay akong problema karon. Mauganing ning ari ko dire ah para makumporti ka ba? Pre, ikaw yung jeep. Ako yung pasahirong laging naghahabol. Parang asong laging tumatahol. Ikaw yung jeep nga kapag napuno na, iiwan mo lang ako bigla. Pero mahal, sa inahon mo akong iniwan, hindi na ako bigla. Alam kong sa choices mong all of the above, ako ay none of the above. Ako yung taong maraming talento. Talento kong magmahal sa taong hindi ako mahal. Talento kong masaktan kahit wala akong karapatan. Talento kong mangarap para sa babaeng kahit kailan hindi ko pinangarap. At higit sa lahat, talento kong maging masaya kahit nasa piling na siya ng iba. Oh no! Atay na unsa di ay ka pre? Nagpractice ra ko, pre, para sa mong reporting ugma. Unya, pre, okay na ba nga akong acting? Buti kamay! Na-scam ko sa buang. Yati! Fire. La si pare, nasadboy na pod. Ay kabal. Pre, naunsa di ka dira ah? Dara imong kalo og jacket oh. Ibalik tong imong kaatsup sa una ba? May gamay nun. Mura man kag naay gamay noon. Gamay? Grabe. Okay. Mura man kag naay gamay noon. Ibalik ko to, ibalik. Okay. Ibalik. Kanang dagta-dagta. Mura man kag Kagay gamay noon. sige mo, mura man kag naay gamay. Sige man kag maoy noon. Ay sige mo kag sapisat noon. Gamay. Gamay. Puti gamay. Ibaw ba ka, pre, kung Mura man kag natabo sa uwa. kasi to. Pre, unsa di ka dira? Sadboy-sadboy diha. Sige magkagsad boy dia. Dara imong kalo og jacket oh. Ibalik to imong kaat sa porma sa una. Mura man ang kag naay gamay noon diha no.
Mura man o. Maram nung kag gamay noon, di ara. Mura man o kag naigamay noon. Okay, okay. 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 Pre, naunsa de ka dira ah? Ay, Pre, naunsa de ka dira ah? ay ate. Pre, naunsa de ka dira ah? Sige man o kag sadboy noon. Daray mong kalo og jacket oy, balik tay mong atsap nga porma sa una ba? Mura man o kag naigamay noon. Gamay? Tibaw ba ka pre kung unsay nahitabo sa ako ah? Pagya sa motor.